What's up guys? Naami karon diri sa Libuna sa lugar ni Kimalin. Nagkanimi diri kay nami ko nga baboy para sa birthday ni Sansa. So tanawon guys, tanawon nature. Ada kayo. Bugnaw ay diri sa nga tanan, bugnaw kayo. Tanawa lang ninyo. Oh, so karon nato mi sa baboy. Tara. Papa si Papa. Narang baboy. Tara. Naghikta ni Buboy. Okay. So, tensya naman ni guys. Apita mo. A few inches later. Guys, di ka ba lumadop si Tutski? Tanawa. Tanawa. Oh. Nag-istorya sila sa baboy. What? Yang hangyo siya. Yang pahiktan. Karon. Update lang nito mo. Ano to? So guys, karon uli tama yung baboy na pinya ano niya mong pan kayutaan diri sa Libuna. So pauli kami karon saba yung baboy dahil update na nito mo ba abot kami sa balay. So, more to guys. So yun guys. So karon na ako sa Mumbalay. So ipakita ko tong short clip yung gibuhat dito sa pag-video dito sa Libuna, sa nature sa Libuna. So tanong kayo watch. 3, 2, 1.
So, what's up again guys? It's me, Rex Shimano. And karon regarding sa akong gibuhat nga short clip video dito sa Libona Bukidnon. Ang maingon guys is promised worth it yung laag pag madto mo dito. Ang place is hilom kaayo, walay dagang lingasa, walay samok. Kung gusto mo makapawalay mo sakto, adto lag lang mo dito, makapawalay gid mo. Tapos ang palibot okay kaayo. Dayon in terms sa kanang tubig ay isa pa bugnaw kaayo, maligo mo fresh kaayo ang tubig. Dayon and kung if ever madto manggaling mo ay mo kalimot talag jacket kay once tungtong ng kapunon bugnaw ayo, promise. Jacket and pajama, whatever else, medyas. Gumora to guys. Thank you sa pagtanaw sa akong short nga video, and please support my YouTube channel and don't forget to like, comment, share, and subscribe, and click the bell para updated mo sa akong latest nga video. So more to guys. Thank you and God bless.